Bistre. Bungkag ko ni mo to. Oh. Kung sila pino. Paldo na bistre oh, na iya na tanan. Gikan nagliluan. Wala ikaw. Kana iya na rape na rape. Nya mga washing-washing napadigto ay napasod. Yang nga yan din. Ah, bungkag na yan. Duno. Chay. Samok ni. Gwapo kay ka bistre, ah. Bistre, gwapo. Puwa ni bistre oy. Gwapo kay bistre oh. Chungawa chungawa na pa si pakon si kon ni mi chungawa. Nawa bistre oh. Basing na ni kwarta ha. Microphone na. Mo na ilis sa TV mo na. Kaba di oy. Oh. Di mo gyapon maayos Grabe. nin chungawa na gamita na. Oh. Ako nang gidang tanaw ako. Wala na. Yun ang wireless na microphone. Ah, wireless eh. Paris na. Oh. Wireless na dili. Oh. Oh. Kani Wireless ito ko dimdim, kublito sa kadimdim. lo. Kato mo na ibaylo sa TV ni. Mo to TV ni. Kaba di bistre eh. Di gyapon to maayo me. Payo ra lagi na, mi minchong pa imo. Ay lagi si kon lagi. Ay palitan kuan palitan ra na ni kuan. May na kay kana ra ba mong TV? Paminaw, kana mong TV kuhaon ang chimchim. Yawa na may TV. Walay kuan si Manoy. Walay. Na may TV sila. Tako lang ay, kuhaon yung TV. Nami TV gyud. Oh. Nas buko-buko. Oo. Awa chungawa. Nami mi. Ka Ay. ka Kana unsa ni? wireless Unsa yung wireless microphone microphone? basa. Kajina me. Ako Gina, oh sige kuan. Ayo yatag na ni mi. Di ko oy. Ablihi ko no mi. Tanaw Di na ako imo na. kita kay Og nindot kag tingog, nindot jud kag tingog, di ba? bati kag tingog. Oh, bati jud kag tingog. Ay, kung padungdungog kami kay Bati bati jud jud kag tingog mi. Mura padungdungog lagi nang imo. Ah, Ayo sig video ba. Nay, murom kag kuan oy. Ughon ra ni. Oh, nay microphone guys oh, na duhak buok niya. Sayang kayo. Sayang kayo. Asa na Asa mang wire ani? oh, sa tunga nga wire. Ay. Paldo na dodong guys. Na, dodong bistre. Paldo na bornok, na bornok oh. Paldo, Ah. paldo. Yahay kayo ba? Napa Gino, paldo na sa Gino. Jin. Wait ka. Kaha, kutsara, plato, tinidor. Be, be, be. Bitaw gyud na ni. Oy, kati-kati na oy. Ayo ihatag na niya. Basta ang katong TV ari to. TV to ano? Sa mo ko. Mao ni ang mao ning mao ni ilang kutkot. Wala man nato kompostela, daghang kayo pod. Ay, stila. Oh, Yung lukpunta ng bagyo. basin ba? Buhat-buhat ang paa nga eh. Ha? Minchong guys, minchong guys. Unsa man? Ang pano na lang ako Asa bangko ah? ato na lang pasirita natin ko ani. Putangin na chlorine. Pasirite chlorine ya dem. Plaster na yung mga puto dyan. Asa na pumunta dyan? Ay, ganun sir eh. Dapat pa rin pilpilon. Tanggal mo, tanggal. Wala. Koy, ano tanggal? Uy, alikpit. Ayaw, kay sakit sa mata. Tanggal, tanggal.